October 1, 2024, among i-celebrate ang 6th birthday sa among anak nga si Roblyn Azara Tambiga Katikista. Ug ang iyahang request sa iyang birthday, magpa-snack siya pero dito sa iyang classroom. Kay gusto niya nga tagaan o pahalipay og snacks ang iyang mga classmate. So, maoto amo ang gibuhat sa iyang birthday. So, maoto mga karabi, nagahin gyud mi og kwarta pero dili kaayo nga dako nga kwarta, kanang makapasnak lang mi dito sa eskwelahan kay dako naman ang mga kalipay sa mga kabataan, no? Para sa ato is small things lang na, pero para sa ila is dako na kaayo na nga butang nga makahatag og kalipay para sa ilaha, labi na sa atong anak nga nag-celebrate sa iyang birthday ug kana gyud ang iyang request nga tagaan lang og snacks ang iyahang mga classmate. So, gusto niya nga malipay ang iyang mga classmate. Dili lang siya ang malipay, gusto niya nga tibuok iyang classmate malipay pod. So, mo to nga nag-decide mi ni Mrs. nga dito mi mag-celebrate na lang sa iyang birthday sa classroom para na lang pod ma-share namo kung unsa among mga dadawatan nga mga grasya, blessings from God. So, mo to nga grabe namong kalipay nga nakita namo ang mga kabataan nga grabe nilang lipay, grabe nila og mga ngisi. Mao mga karabi, nagpasalamat pud mi sa Ginoo nga bahala ginagmay, basta ginagmay nga mga blessings, ginagmay nga mga grasya, basta kanunay. So kung makadawat man ta og mga blessings, grasya nga gikan sa Ginoo, ato po nang i-share sa uban kay bahala ginagmay na siya pero ang balik-an na is dako, sobra-sobra pa, basta ang Ginoo ang mubalik ana sa imuha. Ang pinaka-importante po is kung gusto ka mo share o mga grasya sa uban, kailangan from the heart. Gikan gyud sa imuhang dughan ug wala ka gipugos ug wala ka gyud kanang wala kay kaguol sa imong hunahuna, walay kaguol sa imuhang dughan nga nitabang ka pero pagka ulahi ni mahay ka, dili nga ana ang tinuod nga pag-share og blessings. Super happy mi kay happy amo ang baby nga si Atara nga nag-celebrate sa iyang 6th birthday dito sa iyang classroom, kauban ang iyahang mga classmates ug iyahang teacher. So mao po to, nagpasalamat pad mi og dako kay Ma'am Cheryl sa kupayo nga gitugtan mi nga dito mi mag-celebrate sa birthday ni Atara. Bahalag simple, bahalag ginagmay, basta makatag mi og kalipay sa mga kabataan, labi na sa among anak nga si Atara. Kay syempre family unsa na lang, syempre di ba? So atog yung tagaan og kalipay nga atong anak, no? Atog yung gahinan og panahon, tagaan gyud nato og oras. Simple lang man nga birthday, pero ang kalipay ani is dako kayo atong mahatag, labi na sa atong anak. Ug sa akong misis nga si Nanay Annalyn, salamat pod sa pagtabang. Syempre lisod pero di ka mo tabang nga dawa nin only baya ni sa karon pa ang atong prinsesa, siya gyud birthday biya gyud muibi ni ang dugay nga request na. So mo ni gituman namo, thank you nanay sa lagi pag-support, pagtabang nga ma-prepare ning ug madayon kining wish ni Atara para sa iyang birthday. Salamat pod sa amo mga kapamilya nga ni support, ni tabang pod nga kani nga matagaan pod og kalipay ning mga kabataan, no? Thank you sa inyong suporta mga pamilya namo, lisod pod pamilya is the best. Di ba? So lahi ra gyud basta magtinabangay ang usa ka pamilya ug maghinigugmaay. So mao to grabing lipay sa among birthday nga si Atara. So happy pod kaayo mi para sa iya ug happy mi para sa ilahang tanan. Then naapod mi gi-prepare para sa mga teacher and staff sa Gitas Elementary School. So ginagmay lang to nga snacks pero gikan gito sa among kasing-kasing din. Salamat po, na-appreciate po nila kay lami daw ang pagkaluto. Thank you very much. So moto successful ang amo ang pa-birthday dito kay Atara sa eskwelahan. So unta daghan pay katuigan nga dito gihapon nato mo celebrate ang birthday sa atong anak or balag kinsa ang gusto mo share og ilahang grasya, blessings. Super lami gud sa paminaw nga maka-share ka og blessings sa uban.
Kay kabalutag i-share ni from God ato ra pong i-share sa uban. Kay lahi ra gyud basta makahatag ka og kalipay sa ubang tawo. So pagkagabi ana mga karabi, nag-prepare mi og salo-salo para sa among pamilya, friends, silingan. So nagpasalamat pud mi na kay Uncle Simeon nga iyang giblisingan ang si Atara ug ang foods no nga among gi-prepare. So nagpasalamat mi og dako sa Ginoo nga biskan unsa nga pagsulay, biskan unsa nga pag-antos sa among giagihan, naara gyapon ang mga blessings sa iyang gihatag sa amo. So madako magamay ato ginagpasalamatan sa Ginoo, di nato na kalimtan. So mo na siya guys, nahuman ang birthday ni Atara nga walay kaguol, puro kalipay. So mao to nagpasalamat mig dako sa Ginoo sa mga tawo nga nag-attend, sa mga ninong ug ninang nga naghatag og regalo, o niya sa tanan-tanan daghang salamat sa Kang Manoy, Kakimkim nga gidayo gyud from Bunawan ang usa nila sorry laging giadto para lang makig-celebrate sa birthday ni Atara. Salamat tanan, salamat kang nanayan, salamat sa tanan, salamat kaparintihan, salamat friends, salamat tanan. Walay kupas nga pasalamat. Thank you for watching.